Base sa opisyal nga talaan sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office, miubos ang ihap sa mga aksidente o mga disgrasya sa kadalanan dinhi sa Davao City. Sa akong pag-interview kang Police Major Dexter Domingo, ang acting chief sa TEU, 12% ang giubos sa road accidents atol sa first quarter ning tuiga kung itandi sa parehong higayon ni adtong milabayng tuig. Sa ilang record, ani ang mga aksidente nga ilang nakita. Sa comparative data niadtong 2021, anaa sa 1,261 ka mga sakyanan ang nalambigit sa disgrasya, samtang adunay 1,110 ka mga sakyanan ang ilang natala karong first quarter sa 2022, apil na niini ang nahitabong bangga kagahapon sa Marilog District ning syudad. Dugang ni Police Major Domingo, human error o sala sa nagmaneho, road conditions kung kondisyon sa kadalanan o defective vehicles kung ang sakyanan mismo ang dunay problema o dunay kulang ang sagad hinungdan sa disgrasya. Based on our data po, no, sa mga naimbestigahan po natin, tatlo po yung vehicles na involved. Unang-una, private vehicles, motorcycles, and trucks. Yun po yung common na nai-involve sa mga vehicles po. Busa isip motorista, kinahanglang responsable panahon sa paglawig sa kalsada. Based po kasi sa malawakang pag-aaral naman po, no, lagi po namin sinasabi na laging checkin po yung ating mga sasakyan bago umalis. Focus on the road, sundin lang po natin yung mga batas trapiko para maiwasan ho natin yun. Ano, kasi road users ho tayo eh. Hindi lang ho tayong gumagamit ng kalsada, may mga kasama din tayo, may mga kapwa tayo motorista na gumagamit. Unsa ang preparasyon sa mga driver o na nag-iyas og sakyanan una pa kini mularga. Kini ang ayan natong himuon, matud ni Police Major Domingo. Tambag ni Police Major Domingo sa mga motorista, batasanon ang pagsusi sa sakyanan ug kanunay hinumdumon ang blow bag kun battery, light, oil, water, brakes, air ug gas una mo biyahe sa padulngang destinasyon. Tingnan po natin yung kung gulong ba natin ay kalbo na, baka di na kumapit yung mga preno. Usually yun po dapat nating tingnan para masigurado po natin na safe yung ating sasakyan at yung passenger po sa kalsada. Padayong pahimangno sa mga awtoridad sa Davao City sa mga motorista kanunay mag-amping sa pagmaneho, sundon ang balaod trapiko ug labaw sa tanan. Siguruhong nakakondisyon ang sakyanan una mo biyahe aron malikayan ang aksidente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!